Miabot na sa kapinsay sinta ang nakalot nga patayng lawas sa Ground Zero sa naitabong pagdahili sa yuta sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro. Atong sayro na ulihing katikaran pinaagi ni Argil Relator nga live manukad sa Mawab, Davao de Oro. Argil. Sara sa padayong pagsaka sa ihap sa mga patayng lawas nga recover gikan sa Ground Zero dito sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Ubay-ubay gihapon ka mga pamilya ang nag-apong, nagbantay ug naghulat kung dunabay ibaba pa ng mga patayng lawas gikan sa taas padulong sa ICP ug kung duna pa bay buhi nga makalutan ang mga rescuer. Sa ikaunom nga adlaw human ang nahitabong pagdahili sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Padayon ang pagpangita sa mga natabunan. Sa pagsaka sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa lugar, daw ghost town na ang dakong bahin sa Barangay Masara. Makita ang daw na formang bagong bukid gikan sa midahiling yuta ug mga bato. Human ang pagkalot sa backhoe, hinay-hinay ang pagpala sa rescuers hangtod sa makalutan na gayod ang mga patayng lawas. Ginasuludayon kini sa body bag o ginababa na. Gikan sa bukid ing ani kadako ang nahunlak nga yuta tungod sa pagdahili ni adtong Martes sa gabi ug gani dili nimo makita ang mga balay ingon man makabtangan nga natabunan sa yuta. Sa karon padayon ang napahigayon nga pagkalot, pag-excavate sa mga heavy equipment ingon man paggamit og mga rescue dogs aron makit-an pa ang mga gituuhan pa mga natabunan nga buhi ingon man ang mga patayng lawas nga natabunan sa landslide. Padayon nga naghulat ang pamilya sa usa sa mga empleyado sa Apex Mining nga si Joseph Fernandez, 25 anyos, nga lakip sa missing. Apan malaumon sila nga buhi pa kini. Padayon gyapon mi nagpaabot sa iya. Kay bisan pag dawat naman namo siya og unsa man amo alam ba nga makita namo iyahang lawas gani. Dako og porsyento nga kanang makita gyud siya sa sige og operation sa karon dako jud kay mi paglaom. Apod kay porsyento nga ang Ginoo ra jud nasayod sa tanan, milagrohan man siya nga buhi lang siya. Mag-usa na kasimana ang milabay, palisuray na matud pa ang pag-ila sa patayng lawas. Na-recognize nila yung facial identity ng victim, but later on hindi na siya ma-identify. So we rely on the secondary parameters. Ini-examine namin mga 10 minutes for fingerprint, tapos yung mga identification cards, jewelries, mga deformities sa katawan, mga tattoos. Ang empleyado sa minahan ug ang tulo ka tuig nga batang nakalutang buhi kay ana-ana sa luwas nga kahimtang sa Davao Regional Medical Center. Gibisita sila ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ug naghatag sab kini og pinansyal nga tabang. Ang duha ka pasyente stable na sila karon, katong isa nga naoperahan sa ulo katong adult for transfer out na siya sa regular room. Ang bata most probably katong 4 years old na natabunan nga bag-o lang na-retrieve, stable po siya and for transfer po siya sa regular room today. Gipangunahan sab ni Secretary Gatchalian ang pagpanghatag og burial assistance sa mga nahibiling kabanay sa mga namatay. Nang hatag sab siya og relief packs sa evacuees. Misa ka sab siya sa Ground Zero aron personal nga makita ang sitwasyon. Luyo sa nahitabong pagdahili, padayon matud pa ang operasyon sa limitadong ihap sa empleyado sa Apex Mining nga 1 kilometro lang ang distansya gikan sa pagdahili. Hindi rin namin pwedeng i-shutdown ang operations kasi dito magkakaroon ng unsafe environment na naman kasi ang ating mga underground working areas, although nasa malayo pa, magkakaroon ng flooding kung hindi natin i-operate ang mga facilities, magkakaroon ng accumulation of gas, so unsafe na naman. Sumala sa Maco LGU, nag-relocate na sila sa mga residente human ang 2008 major landslide. Apan aminado nga wala kini nasubay, maong dunay mga nagtukod balik og istruktura. Nagapangita na sila karon og luwas nga lugar nga himuong relocation site. Insofar as the vision to have them relocated, the vision that that area is not going to be occupied again, we will be firm on that.
we cannot allow anybody there to occupy again that ground zero. Hinoon, ginakonsidera gihapon basin do na pay luwas nga lugar nga kabalhinan sa mga residente sa mismong barangay Masara. Meron pa bang site dyan within Masara na pwedeng makapasa? No? Dahil dyan natin ilalagay yung mga tao sa Masara. Dahil pag wala ng tao yung Masara, may mga legal implication din yan. Gipasalig sa MGB nga papaspasan ang assessment sa proposed relocation sites. We have a pool of experts now ready to be dispatched to look at proposed relocation sites. And one of their activity is to assess na yung mga, may present na po na mga areas which could be a possible either a temporary shelter, area for a temporary shelter muna while we are progressing to a permanent relocation sites. Sa aras pinakaulihing datos gikan sa Management of the Dead and Missing Persons, as of 3 p.m. karong hapon ana sa 68 ang na-recover nga patayng lawas gikan sa ground zero. 5 niini ang wala pa nailhan, 51 ang parayong ginapangita ug 32 ang samdan. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.